For by for the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life through Jesus Christ our Lord. Ibalik na po sa ikaduhang bersikulo nga atong nabasa karon nga ang pag-adto sa langit, ang eternal life, it is the gift of God. Mayong ka gift of God, regalo. No, mayong ka regalo, walay bayad, walay baos. No, nakasuway na ka, nga nihatag nimo nga regalo, nga man gipabayran. Dili na regalo, suhol na. No, pero kung gitagaan kang regalo, unya pagdawat nimo sa regalo, dagko kay kag ngisi, dagko kay ka kanang happiness, walay bayad, mo na siya anay nga regalo, walay bayad. Ang pag-adto dai sa langit mga kahigalaan, walay bayad. No, dili siya pabayran, dili siya paningkamutan, kaya naman si Jesus Christ man na ang nagbayad dito sa cross sa Kalbaryo. Wala may laing manluluwas nga nagbayad sa ato ang kasalanan. Ang gibayad ni Jesus Christ, ang iyang habiling nga dugo, no, ang iyang lawas mga kahigalaan. Kinahanglan man na og kanang sakripisyo, no, para makapaton og kanang pag-adto sa langit, paglukat. So kinahanglan sa sakripisyo mo na nga iyang gisakripisyo ang iyang kaugalingon aron mabayran ang ato ang penalty na unta paingon unta ang katawhan sa kalaglagan, paingon unta sa impyerno, pero dili kita makaadto sa impyerno kay gibayran naman ni Jesus Christ. Karon kay regalo man ang kaluwasan, dili lang nimo dapat ibaluan nga regalo, kinahanglan nimo yung dawaton. So kay kung imo lang naibawan nga regalo na siya, kung dili nimo dawaton, di gyud na mahimong imuha. Panaulitan, ang imong minalas kinabuhi, buhatag nimo og iPhone. No, kung dili nimo na dawaton, di gyud na mahimong imuha. No, kung adunay minalas kinabuhi nimo, buhatag kanimo mga buwak, buhatag nimo mga maalindot nga regalo. Dili gyud na mahimong atoa, dili gyud na mahimong imuha kung di nimo dawaton. Inana na ang kaluwasan sa Ginoo nga sa diin gitanyag na sa Dios nga walay bayad, grasa, libre. No? So muna nga atong tuhuan nga libre ra gyud ang kaluwasan. Muna ang tao maglisod siya adto sa langit kaya naman magduha-duha man siya sa grasa sa Dios. Muna ang tao maglisod pag adto sa langit, mahimo siyang alisuran pag-adto sa kasiguraduhan sa kaluwasan sa iyang kalag. Kaya naman, magduha-duha man ta sa sulti sa Dios sa iyang pulong. Mga kaigalaan, dili na to duha-duhaan ang pulong sa Ginoo. Ayaw kabalaka mga kaigalaan, bisan makayong ka sa imong kagalingon, ako dili ko matarong, dili ko relihiyoso, dili ko matarong at mga kaigalaan, adunay good news para kanato, para kanimo. Nabisan sa atong pagkamakasasala, makabaton kita og kasiguraduhan sa atong kalag sa kaluwasan. Kung familiar ka sa pulong sa Ginoo, nagingon ang Bible nga, I came not to call the righteous, but sinners to repentance. Kaya mo na, ang Ginoo kuno wala niyan sa mga matarong, kundi sa mga makasasala, aron sa paghinusol.